guys, ako dito ang camera woman. Gwapa kaysa. Ang lutoon ron kay simple ra para panihapon namo. Tinuwa la isda. Dora ka bukay sa buwan ra ni nako kay kamera bangaon ana. Pero magsugba mi, yang maigsuon mo ni. Iwa ko kay baon sa ning isda pero bag tambok man lami ni siya kuan kanang tuwahon siguro po. O kaila mo ning isda please comment below kung unsay idea niya ha. So man ako lutoon, so sagkulan ako ni siya og kamatis, luya, bell pepper, siling espada, kanang onion, spring onion. Mara na akong isagol. So magsugod na ta guys. So nagkuan ako og tubig dire, gandam na ko mga sayop mga kuan siguro no 5 cups. Pindi lang sa inyong kuan sa gidaghanon. So kung unahon is iapil ako pabukal ning mga lamas. Kung i-mix ra na sila tanan para makausa og pabukal. So ito na iyon. Okay, natay kayo guys. So to sa ning tabunan siya pupabukalo ni nato siya. Lang po na kog asin gamay para lami na ini timplado na ba. Adjust na lang ta gamay bukal. Tabunan na to. Balik ta after bukal niya. Few moments later. Guys, after few minutes ni bukal na siya. Ang ablihan. Muta eh. Pwede na ako isagol po diri ang kuan. Kaning repolyo. Akong sagulag repolyo. Siya ni ka video ganda. Video heavy. Tarong So isagol na akong repolyo o isda, pwede na ako isagol. Ako'y dahiwa na. Simple ra na siya ang tinuwa. Daogon ra nagtimpla gamay ron okay sa isda. So ato lang ning ko na isda duha ra ka buok pero okay ra na siya. Mulami ra na. Pinaagi sa atong timpla. Sagol lang po nato ring dahuna no. Fuck. Yeah, with kuan na pepper. Ako hilig magog pepper jud. Hanon eh. Okay. So ito na yung pabukalon. Yan. Hinayan lang natong kayo. Antod maluto ang isda. Yung sabi ni Mate. So akong cameraman at camera woman ron akong anak. Sige tabunan sa na to guys no. Hinayan lang, slow cook lang ako para maluto ang isda. Tilaw, adjust sa timpla. Tilaw ni mong mauna, tinuwa naglami. Daong na. Tabunan sa nato guys, balik ta after. Tayo mo guys, kanang saba kay nga iro sa mag-vlog ko. Mana siya? Si Ali. Naka-survive ni siya, naligsan ning iruan eh. Gaya nabuhi pa. Mini pincher ni iyang breed. Gamay ram ni siya nga iro. Para na siya 4 years old or 4 years old lagi. Try. Ali! Sit! Oh, good girl. Ano siya talent? Sit.
Awa guys, oh, nibukal na siya, no? Ato ning tilawan kung lami na nga tinuwa. Pwede na nato pag nun. Luto naman yung isda ni. Dry. Klaro na ninyo, no? Ang bukal-bukal. Kumot kaayo dire. Na isda ay. Tahan ko ng isda kay tambok. But sa panganan ng isda. Presko kay ni ganina gi. Kuan dire sa amo ba. Gilibod. Tilawan be. Tilawan sa ni nato ha. Ya ko ta kutsara. Tilaw sa ko guys ha. Tilawan. Ay. Nihang siya gamay. Adjust na ko gamay ang asin. Punan ako pepper gamay. Okay. Bukalo na to balik kadiyot. Rane bukal ha. Bukal na siya no atong kanan aplihan. Tilawan na to balik. O okay na ba ni iyang kuan timpla. Ansa na ko sa kutsara ha. Guys, lami na kayo siya. Lami na kayang timpla tong rice da. Lai. May kiniron. Sabaw. Sa tong usahan niya. Tara. Luto na niya siya guys. So, amo ning panihapon ron iparisan ni akong sinugba katong mga igsuon niya akong gisugba. So, mao ning tinuwa nato nga menu karon. So simple ra kay ni siya siya lutuon. 1 2 3 ra di ano na luto na. Pila ka minutes. Sige, daghang salamat sa pagtan-aw. Please subscribe sa akong channel. Og napa ko laing mga video tanawan niya pod ninyo. Daghang salamat. Bye. Sinugba para estamos tinuwaon niya. Good luck sa